Di lang bugnaw ha. Huwag bugnaw. Kantay po yung happy birthday. Sige na mak. Ano mak? Simbis na mo mak. Sige na, kaon mo. Una. Sige na magkaulo ka muro bitaw diha. Awa, talat ka na. Nagsabi mo ka. Kaon na ni. Kaon na ni. Ano siya mo? Salamat. Sige niyo ko. Guna dia. Baik kayo. May module ka na. Kung may module. Wala.